Adlaw kaninyong tanan mga ka-EDC, ani kita karon dinhi sa Barangay Maranding, Lanao del Norte tungod sa usa ka balita nga ato nga nadunggan nga ang dakong akasya nga kilid nga dinhi sa merkado natumba kini. Kini nga kahoy karaan na kayo niya mao gyud ni siya nagpugong dinhi sa riverbank. Giriprapan kini og sulid apan sa daghan nga milabay nga mga baha kini ni dahili hangtod nga karon ang mao nga dakong kahoy midahili ang iyaha nga tindugan nga yuta mao na nga natumba kini. Adunay daghang mga akasya nga kilid niini nga ato ang makita nga mga kahoy. Apan delikado kini kung dili kini matiman kining kilid sa suba tungod kay sa panahon nga adunay mga moabot pagyud nga mga baha. Kini nga mga kahoy nga nagbarog delikado kini siya nga matumba usab. Unya ang uban niini pabor ba dinhi sa merkado. Muna nga amping yun kita mga ka-EDC labi na dias merkado o gani usab ki ang ato ang engineering office nga abtik og dali gyud kaayo miresponde sa maong panghitabo. Ang ato ang engineering office nga gikan sa LGU Lala o nga ato ang Bureau of Fire Protection nga unay usab arang sa pagkontrol sa mga tawo nga moduol tungod kay delikado ang maong yuta tungod kay humok ang ilahang gitindugan og ingon man ang kalsada niini nabuak tungod sa mga gamot nga naa sa ilawom niini. Muna nga mga ka-EDC delikado gyud kaayo kini kun kanunay nga magasigi og baha kay makankan ang yuta og delikado ang atong kahimtang sa atong slaughterhouse ang ato ang merkado og mga utanan nga mobigay kini. Apan nagpasalamat kita sa Ginoo nga wala gyoy kinabuhi nga nakalas tungod niini nga panghitabo. Mao lang kini ang ato ang news update mga ka-EDC. Karong adlaw January 12, 2023 gideklara sa ato ang municipal mayor nga suspended ang ato ang mga klase in all levels tungod sa kanunay nga pagbaha og pag-ulan tungod sa ato ang low pressure area. Daghang salamat sa pagpaminaw o pag-subscribe. Maayong adlaw kanatong tanan.